Uy, padas. Hi mga kagahi! First time ko mugamit rin sa mga kagahi. Di guys, kaya kinamagod nga term is murag nag-describe na siya sa aking sinultihan. First nang upload sa video, ngayong ani, normal ra, wala ko mag-arte-arte kaya before guys, ga-vlog ko, artikado ko, di ko magbisaya kay mauwaw ko sa ahang pinulungan nga, pinagahi. So mauto nga time nga, murag give up na bitaw ko sa ahang pag-vlog-vlog kay, pero makaibaw mo guys. Kininghang pag-vlog guys, dugay ra ni 2019 mo to'y gasugod ko nga hanang giseryoso kang pag-vlog. Ja, wa gadzay mo tan-aw. So mao to nga time pag uli na dari, pag pandemic, March 2020, niin ko sa kagalingan nga di na ko mag-vlog, di na ko mag-monetize ang vlog kay wa maghapon makapasar. So tungod lagi kay naa naman sa ahang kasing-kasing ang pag-vlog kanang murabag ko ano sa na, murahimo na dyan ang routine kay lagi na nakuha naman dyan ang tawag na passion dyan siya na nga mag-vlog kay bisag before so ako kahibaw nga makita rin sa pag-vlog mag-vlog nagkasab ko nga na rin ko sa mga kay ganahan man ko malingaw ko magtanaw sa kagalingan dyan ka nang malingaw ko mag-edit inga na so mga hal magyapon ning ko sa kuling ipadado na nang pag-vlog kay arong na ako remembrance na lang kay arong next year na ako makitaan nga activity, uy, mo din ang kibuhat na ng adlaw. So, matong iparadyon ko sa hang pag-vlog. Pero, wa na ko mag-Tagalog o in-English. Kaya, hinilaging mag-Tagalog to in-English pod. Kuan man pod, mag-translate pa mas atang utok, o sa atang sunod na istorya, kay, lagi di man na to first language. Ansa, katong nag-istorya sa kong Bisaya, dadto dyan ko murag, na-feel na nga, mas sa dyan siya. Kaya, first language, gunaho. Diyan atong time mautong Bisaya na ko. Nalipay ko kay mautoy nahimong paagi nga aguban natong mga kagahi pod nahimo silang proud sa atong instoryahan nga gahi kay mura man jud og mga kagahi ug insultuhon ras mga kahumok murag atamaden ra na so mao to nga aguban magkuan na laman hinuon pod magpretend na laman hinuon pod nga mao na yung istoryahan kay mahadlok man pag atamaden wa ko no mabilong inga na so ako bisag unsaon dyan na guys bisag unsaon dyan na di dyan na kaya nga ang utruhon nagang simultihan. Kay gilaran ko sang kagalingan, hilasan ko sang kagalingan. Feeling na di na ako. So, bahalag di mo muangay na bahalag di sila muangay na sa hang pagkaingan ni. Ako man dyan ni. So, at least, malipadan ko sa hang kinabuhi. Kay, ingani na magdadagudaan. So, murag arang taas agad ang intro hinuulo. O, beta, arang taas agad hinuulo. So, katong mga ning tanaw daari nga di gahi manulti nga murag ning kuan po sila ni suporta gyapon na salamat kaadto ninyo kay bisan og lahi-lahi ta nakakuan gyapon mo na nakasabot makasabot man jud siguro to kay maura man jud ang accent sa grammar ang accent ra man gajud mo galahi kay gahi man lagi agaban kay humok man so maura jud nay naglahi pero maura man nga termino Bisaya gihapon dako bistak gyapon. So hang kapadas aron dako ama ni jud nakatugmang ko ning kung nanay nga nay mangisnak tag kapadas unjang alas 3 inig matanaho kay nakatugli ko sa lingkuranan gyud kapoy ko guys kay naa lagi tay menstrual period kapoy ba tanay ana. Unjang natingan ako kay pagmata na putod na malaman ni na ay giandang dia. Uy lamas nanay abi man kuno ni ja og kanang gahi pabitaw kanang crispy pa na mong idang gipanitan sa kay kuan naman di ay ni guys. Lata na ba kanang hinog na siya padung na siya mo kanang hinog gajud kaadyo na just tengah dapat cuma kuha kung tinidor o kutsara ni kutsara ang gani na mapugunit kay garabi namang dangon gana kita mo dana nga mura na jagala salasan na ka kutsara ay gikatasan ko guys kay stress naman do nakatuglay ko pag-abot na ganina kaning lakaw man ko dito man ko sa merkado kay ga kami sarba dikan ko ga kuan sa load kay ang hatag mo 20 ka tao nga makadawat og tag 100 load mo to dito ko slungsod kay ngit ako kaludan nga na pero wa pa na umasend ako na may load mismo kay kuan na lamang pud ni kumbaga basin day pag nay magpa-load halain makakwarta ko so ana lang pung kuan nga negosyo ginagmay ba nami ka jud kapadas kay tamis
Mga anta ninyo mga kagahi. Ito na lagi, pita majabo. Mga anta ninyo. Andiyan po guys, to edi ano. Di kan pining comment dito nga mga kabisdak ko na atang tawganan. Lani man si ganahan ko. Galing laman kay daghana ka adjoy mga vlogger nga gagamit na ng mga kabisdak mo ingon na pud sila kasundog-sundog ko. So mo man jay ahang tatak, natatak mo des mga tao pag iyong plurami buhulan na uy katong gahi mga istorya. Nga na katong vlogger nga gahi mga istorya. Kakuan ko nga uy kana nga word nga gahi nag-describe dyan sa tanah. Number 1, gahi ko mga istorya. Number 2, gahi po ko madutlan o pagsuway. Kay, musa ko siguro na kay kahibaw ko, tanang pagsuway sa kinabuhi na Ginoo mulaban na wa may mulaban hang tao daan sa kalibutan na Ginoo ni laban dyan na pirmi. So, wa ko ikadlukan nga mga pagsuway kay kahibaw ko nga malagpasan ra nato. Kay na may Ginoo mutabang nato. As long as nagbinautan pa nga anak wa taning supak sa idang mga balaod, kay bawd ko nga Ginoo mutabang nato. Katulo, gahi ko naon. Kabisagan saon na pagwapa di kasi magwapa. Kaning naon nga grabe ting gahi. Ito guys, mapungat ko rin naon kabisagan sa nang ibutang dani. Di kasi mo, miss, ra kasi ka gahi kasi ka. Bitaw guys. Murag kuan ra gud pod guys kanang lami ug putog na atay sandanan kanang may kanang hi, good morning mga kagahi. May nga na ako ninyo. Kay mura asugsugon gud kong tatay. Yun sa nay. Di na pus guys. Ngayon nga nasukaron sugsugon na pag tatay na kog dan pus gahi. Pero sige laman guys. No guys, good gapon ko ninyo. Aron yung tabi siya. Basta. Kuhaan mo dayron. February 3 na dayron guys. Karabig panahon ara paspasa. So dani mga panahon na before ito pa ko sa Manila, aghilak-hilak ko. Kay abi ko dito na ko matanggong. Kay marto na sugod na COVID ingaron ja. Grabe COVID sa unang pagsud sa atong nasod kay karabing kulbaa, makaingon kag in of the world na. Kato mga time dito ko sa Manila ang na. Mao na kanang katapusan sa kinabuhi. Ini nga na nalagi ko. Kay liman ka naapad ko sakit itong tengera. Kay nasugod ko kasakit. December man sakit ko sa ahang baga. December, January, February nga nakamulo pagod ko ditong pa-ospital. Itong mga tengera dyan isud ng COVID. Diyan nga napatay ako gad si target dani nga nagadzagang nasa nga napatay jud ko dani kadugajan ugdi ko makaulig buhol. Arang paitag ang istorya guys dito ko sa Manila. Diyan mo to, nakabook na kong ticket. Agang ticket kay gibook na March 17, 2020. Dito ko kalimot dana. Kay mao na po to last na ticket sa mga promo. Kay promo man siyang giapas kay na medyo pagkurtahan ko. Kuan naghang ticket ito. 2,000 na raman jud to kay promo to. Promo na to ha pero murag mahal gyapon kay sa unang magka-promo ko na may 500 na may 1,000. Kato 2,000 kay lagi ting uli ng Marso nga na Abril, Mayo kay summer. Nakakuha ko. Mating pa kay pagka Pebrero. Di to Pebrero, mga Marso na to first week. Na, istorya na mas President Duterte nga. Lockdown ko no March 15. Na, effective March 15, 2020. Murag ko mabuang lagi. Ang nga. Murag ani nag-Diyos Manila pat dyan. Hindi nga na ko. Pero wag ya po ko pasagdis Ginoo guys. Okay. Bisa ba po ka kwarta-kwarta. Nakabuo kog ticket. March 15. Dito 15. March 14 ang ticket. Kinalasan pang lingkuranan guys. Pero hang napayra to 10,000. Pag gusto ko pangutang, wa mo kwarta. Magpasalamat dahil ko ni Sis Rhea Asilo. Kaya mo pinagpautang na ka ng mami ni Kuy Kuy. Pasalamat ko na ninja kay naman sa credit card. Diya ako kay man. Diya. Dali ra po sa makapislit kay naman sa kaguling ng PC. Mo to kay inilugay na ba sa tos lingkuranan kay mo to nang inuli ay na kay hadlok na lagi mga matay. Mo to usa ko dudtos ning uli og kinalasan. Diya isa ko sa mga first nga na home quarantine. Home quarantine pa man toy uso. Marso. Home quarantine ko diya grabe ang mga silingan na. Kanya ay kagko ay mga. Grabe ang mga silingan guys. Ang mga silingan mamuot ko guys kay nagubot-gubot to. Kay napangat na ko kay mukaso lang ko ng pagkauwa kay kawawa naman ko nila guys nga naa ko ni positive lagi ko no sa amon sa ako kuno. Ako kuno nagdag COVID panuway kuno kong dako. Nan ko ni ngano kanong niuli pa ko. Mo sila kasabot sa sitwasyon nga mamatay ko dito sa Manila kay wala ba sa ko'y trabaho, daghang boarding house na ito, magastos ko 5,000 buwan. Sagay ba?
Muka kita, mukha ikagikagon. Mana pa? Ang maikag-promotion ka pa, just kumain. Sabay, sita. Dadtong tangura, guys. Kinahanglan dyan kong muuli. Kay, naliman, kag na nagkubi daghanan sa agang sakit na gusbaga. Number 1 po, jud po. Andiyan, wa agad jud po ko'y trabaho na. Kay, stop man ko daw trabaho. Gipapahuway man ay kag. Di ko muundang mamatay kung tinarbaho kag ang schedule pang gabi iman. Pang gabi dyan ang bugnawa ka dyan magkarag-karag kung mo trabaho ko. Matong decision ko nagsadyo ko kay hasadyo pang ati man na naghang lawas kay sakad nga na narbaho ko wa nagadyo po ko ingon og kanabang ning pahuway ba kay before pod sa network ko ga network man pud ko tagabi idyo kung kuan tagabi nagadyo ko kaadyo matugos ay kadlaw na so matuning ko it's time to restore my body, take care of my body. So, matunin ko uli dito buhol. Maura dyan na isa katubag para maulian ko. Kaya pres kong hangin. Makakaan ko pres kong gulay. Makatuog ko og tarong kay inigalas 8 mamanig na. O ana. Atos Manila alas 8 mapaidong ako panihapon. So, matunin desisyon sa kumuli. Pero gaya tamay-tamay sa kus mga tao. Ako kunin nagdag-COVID nga no kung uli pa ko. Kaya maulag itong time mga garabi COVID at kadidli ka adyo paminawon. Pero, halos Ginoo, katong pag-ulian na pag humukarantina nga, dadto ko nakarealize ang kinabuhi nga dili data angay mauwaw sa atong pinulungan nga gahi. Kay mao man tong time mga wa naman jud ko nga hunahon ang ika-vlog ditong mga panahon na kay mga vlog dito English man jud Tagalog. So wa naman unsa man na mag English kun hay ko danis kabukiran na dali ko maka-communicate nila mother o father ug mag English ko magto-Tagalog ko kasab-an siguro ko. So mao to nga ning ko nga bahala na. Quit na ko sa ahang pag-apply sa vlog. Kaya mamutugtungan nga apply na ko. Quit na ko. Bahala ko diya. Mag-vlog na ramang kong ahain na to. Pang remembrance. Ni-stop gari kong upload ito sa YouTube. Ni-stop sa kong upload. Jagi upload na sang FB. Kaya naman ko FB page daan. Upload na sang FB page. Ang na ibutang. Kaya aron makita na. Diyan mo rin wadaan na po pag-asa itong time. Kaya nga na. Kasi hindi mamatay na po ko. COVID na na. Kay nigi-quarantine lagi ka kay feeling ni mo umukatog yung tila okay COVID naman. Ingan ko. Wala mauna ni patay na dyan ko. COVID na dyan eh. Patay na dyan ko na ni. Ingan na dyan ko. Dyan na pa dyan nurse mo. Anak ni mo. Buntag o gapon. Atong tayo man nurse dyan to mo. Nurse dyan to. Matungkol ba dyan ko. Grabe nurse. Magandang gagaban. BHW man. Barangay health worker. Pero after murag awake, iswitch na. Barangay health worker na. Kaya nurse busy naman po. Kulbaan na na ho. Mugilot ka ni gamay pero na madyo ko gilot-gilot kay na amang ko'y allergy na mugilot ka dyan ni lahi ka dyan uy kisa ba ito naka-experience dag na quarantine or na home quarantine nga na mag-monitor ni mo dyan mugilot ka ni gamay di mong tilaok feeling ni mo mauna na COVID na kuulay ko basta tag-ahos sige pang ub ditong tura sila na nagtatay ang gisugo pa palit ahos tagpila ka kilo kaya magkotdanay na ko nag-ahos sa merkado mga basa po ko guys. Pero grateful ka sa ko ninyo kay hindi ko gidawat ug unsa siyang tinuod nga pagka ako mao naman dyan eh salamat ka ninyo kay ba mo kung daghan ka ni BIBN ha daghan na namay na ha tungod sang pagka ako pero at least wa ko ga pretend okay ra gitamay ko ninyo sang pagka ako malipadan man ko sang pagka ako ngani ko okay ra sa inyo kung tama dyan di ko madutlan kay malipadan man ko sang pagka ako wa man ko ga pretend nga ingani so okay ra, dawat na hag-enjoy mga pagpanamay. Daghan man. Daghan na. Pasikat ra ko nukos ang pagngani-ngani. Wa sila kaibog. Pag anak na ho, ngani na dyan ko. Abi nila og nag-pretend ra ko. Na ko i-share ninyo pag ato na mag-siog clouds. Ito. So, istorya man ko kaya matundoy dyan. Dahil pa ko na amigos tindahan ba? Kaya namalig dyan masidag mga sikwati, mga snack ba? Snack man mi, dyan mato nga. Sa istorya mi. Dahil may anukad po, nananapos view ba? Ja, aram na ko, agang tingog kay naglamig ang mga istorya, hay kay. Hama to, mga topic na mo, vlog-vlog, mga topic. Di man yung laki ni maghala. Kananay, pero rani, ingan, adedjid ka mga istorya, abi ko kuan rana, scripted rana, abi ko kanang kuan rana. Kananay sa imro ng video. Di ko na di dyan, siringan ni ko sir. Eh di ma po ko makahimog video, script ra kay. Manay lami ng script ra. Ang ngayon na kay direktor. Huwag maghimo, kung ko video, ingan na mag-script ko. Di, siguro ko ka-upload o sa kaadlaw.
everyday ba ko mag-upload. So ug sa ra dyan ay tabos ang kinabuhi ng adlaw, maura dyan ay ahang ma-upload ninyo, maura dyan ay ahang ma-upload ninyo. Wang na, maura dyan ay ahang ma-share ninyo. Ug sa ra dyan may tabo na ng adlaw, ini kasunod kada adlaw ba dyan ko mag-vlog. Narama dyan time malakawan, di ko maka-vlog dyan kay kanang number 1, aglawas, di makaya. Ja, sa edit, namo koy mga vlog mga pundo ba sa edit ba di makaya sa edit ug kanang paspason jud ka adyo ja. Duha ra dyan ka mo usar ba ko. So guys, mara na ingon ninyo. Salamat sa inyong pagdawat na nga ako gahi man jud ko mga istorya pero inyo kong gidawat higugma ko ninyo. Nga kaybaw po ko nga gamay ra sa mga Bisaya nga rehiyon ag mga istorya o gahi pero daghantang kanang mga subscribers nga bisan og mga humok sila di sila kaadyo ka-relate sa atong istoryahan nga gahi naagyapon sila ning suporta dai may pag sila nga ganahan sila sa atong accent ag uban nagpractice pag ganig pinagahi nalipay po ko nga tungod sa ang pag-embrace na ng istoryahan nga gahi daghan na po'y mga tao dari sa mga especially dari sa mga proud na sila sa ilang istoryahan di na sila mauwaw kanang bisag asa sila moadto madana nila gang istoryahan nga gahi nga kay tungod ni Plurami nga na makaingan sa malipay ko kay kani magong sinultihan na guys mao na dyan ni murag na built in na ni patak na ni sa mga bulanan nga gahi jud siya ako laman jud wa laman jud ko maimpluwensahi og lain nga lugar wa ko makaantos mga lugar nga mga smooth or mga hinadyon kaadyo nga mga istorya so mao siguro pod usa pod ay batasan sabaan ni moy usa pod na nga naka-impluwensya awa lagi ko mal-impluwensya naka-impluwensya na nun maunay nakaangin pod nga ikaw ni radyo ko mao dyan ni amang inistoryahan daari sa amang lugar daari sa Putlungkam wala ka ni kung kanang podya og tagbilaran kanang dugay nakapudyo ko dito pilar pod kabuhan bali na po kong Manila kaya magsinultihan nagsinultihan sa tagbilaran kay kuan chicks ka jug dating agamo ra sa istorya nga murag ni istorya pa gani ka mura na kag nanghagad og pinadyanay jud ngani jud mara to guys kanang nagpasalamat ra ko ninyo og nag-announcer po ko ninyo og nganong mga kagahi aghang napili tiga-post man lagi ko mga kabisda kagahi og kabukid kanang tulo haom na natong tulo pero nangita jud ko og usa nga murag makakuan ko ba maka-reflect ko ba so mga kabisdak maka-reflect man jud dariya kana pang kabukid kita kabukid man ta ang mga kagahi man jud guys dako jud si jaog kanang impact na kay murag ako jud mo kinaunhan nga vlogger nga ning embrace sa gahi nga sinultihan. Kay nalipay ko kay pagkahuman na dadto, wa katong ning viral laghang video, daghan na pa nang video, nang i-vlog nga wa na sila mauwaw sa istoryahang gahi. So nalipay ko na nga part nga wow, na-embrace na pud sila. Di man jud ta ngay mauwaw kay saan taman nga ato naman ning kuan sa atong mga ninuno. Para na ha, di man pud maut og mo kuan ta kananay sa tawag na o mo blend in ta sa nauso karon di mo pud maot na pero sa pareha na nga maglisod man jud kay naanad ka nagdako gud ka ingani mong sultihan jay murang utruhon lisod ka adto na murag di na ikaw so aghara jang advice ninyo stay true to yourself magpakamatinad-anon ra jud ta guys kay ug di ka matinad-anon mulubad ra gihapon ka for example ga-vlog kag sugod nagsundog-sundog ra ka. Kasundog-sundog ra ka na ng certain person. Nga na. Maabot ang panahon ka, podyon ka. Kay di man na tinuod nga ikaw. Pero ikaw tinuod, ikaw ipakita ni mo unsa ka. Bahalag tamadyan ka. Kay, in the long run, mag-maintain man jud ka. Bisan pag-asa ka, dadun. Sa may tabo ni mo, mag-maintain makagunsa ka. Kay ikaw man na, mao man na imuhang, mukha man na, ikaw man na. Di man dyan na sila. Pero manundog-sundog ra jud ka guys. At first, siyempre, daghan makakuan pa kag mga daghan pay kuan nimo, mga praise, yan kay. Pero kadugan ng kapudzo naman ka kay di man na ikaw, kapudzo naman kag sinundog. Sumadyo jud tong always true to ourselves. Mara to guys. Lami man din makatug tag palis karon dapat po ko nakatug og palis. Kapoy glawas ning natay menstruation. Excuse me, gahapon binakbakay kong inedit, gahapon og taman sa gabi.
Minakba kay kung inedit kay taas-taas ang edito na jagang cellphone mo. Tirik-tirik na po doon sa bisag 1 to 8 GB kay garabig naka-stack nga video daghan kay ug mag-vlog ko kay pinatag-as mo kasi nga mga vlog. Pero nag-edit na mo gamay na kay amo ditong katon tong mga di na kinahanglan para di si boring tanawin. So mao ra to guys, istorya-istorya ra ta today. Daghang salamat kaadto ninyo mga kagahi, mga kabisdak, mga kabukid, tanan sa mga tao nga ni suporta o ning accept sa hang pagkaako. Salamat ninyong tanan. O guys, kanang syempre guys, naapod tayo makit-an nga gamay kalambuan sang kinabuhi karon no. For example, kaning ang buhok. Na gitawag na po na nagkalambuan, achievement na po ni siya. Kay, sa una mo, rabi siya tagnaong ugi, itagbog no, wak-wak. Karon po guys, kaya na-inspired po ko, magsigin na po ko panudlay kay, sayangan na po ko sang buhok nga, ko ano po nag-treatment na. Mga na, kay mga kalambuan, dito nga sa pamadyo, na kalambuan. Sa una, manglabas sa sapa, karon na washing, o way agas, ay pamatog sapa. So, kanaga nga kalambuan sa kinabuhi nga, salamat ug di pa tungod ninyo di pud may tabo. Dahil sa kalambuan sa una maghigda sa sag karon di na kay naa ni higdaanan nga foam so dako pud na nga kalambuan sa among kinabuhi. Nay mga bagong sinina sa una balik-balik ra nga sinina karon na nay mga bagong sinina naa nay bagong bag daghan og bag kapuli-puli. So naa jay mga kalambuan sa kinabuhi guys. So, di pud mo mag-expect nga pirmi lamang pud kung naas ka ng kalasangan. So, naapod tayo mga kalambuan nga gihatag sa Ginoo. Salamat. O tungod po na sa mga tao nga gihimong instrumento sa Ginoo. Salamat ninyong tanan. May God bless you all. Again, mga kagahi, salamat. This is Florami Buholana. O daghan pa ko kaadjog ipakita ninyo mga vlog, mga daily life, mga experience na lang nga gusto nang i-share ninyo. So, wa pa ka-subscribe. Palayo kong subscribe, i-click the bell, i-like pa jud kayo. Mas lami mo gudog i-like guys kay mukuan sa YouTube. Kananay ang YouTube ba ija sang ibutang sa recommendations ma-recommend sa daghan i-like i-share po ninyo guys kay aron mas daghan pa mga kagahi kabisaya ug kabukid nga makakita sa atong vlog sa atong daily vlog. Salamat kaadto, this is Florami Buholana and see you on my next vlog. Bye bye guys.